Okay na ba? Hi, BISPRINS! It's a jungle out here. So today is going to be a crishallenges day. And hey, BISPRINS, hindi po ako yung matcha-challenge dahil marunong ako mag-Bisaya. Ang itcha-challenge natin si Dodong. Kailangan niya mag-Bisaya ng 24 hours. What? Hanggang bukas siya ng 12:33, magsasalita ng Bisaya. Time starts now. Okay. Mga anak tayo, mga best friends. Lami ka ayo, day. Kaon na ta. Unsa bang kaoy? Oh, ano man kaoy? Pray mo na tayo. Smash, smash. Sama na, uy, nagkakarbo-loading na sad ka ba? Oh, ang gravy, isabaw na sad ni mo? Storya. Dong. Ngayon wala ka gastorya. Unfair. Dong, mag-storya ka, Dong. Lami ka ayo. Lami ka ayo dyan. Lami. Gani. Ilong ko man yun. Oh, this is very hard. Nag-English ka ba ya? Yeah, I know. I can speak in English. You have consequence. That's true. You kiss No? me 5 times. Okay. Okay. Damo na to. I. Deco arms. Crispy. Mag-vitamin B ka ba? Don't understand. Bisaya only. English. Ah, ba't ka nag-English? Sa? Ganan kag vitamin B o dili. Sa man kami. Vitamin C. Duha. Ah, dili di tulo. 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 Tulo? Sa duha tulo. Tulo? Hindi tulo. Sipo. Kon? Tulo? Mag... Lisod man ka kastorya, oy. Cute ka. Ha? Kajot lang. Kajat lang, day. Kajat lang, day. Ha? Ihugugma ko. Gorilla pad. Sabog ka lang. Ang langgam. What? Langgam yung bird, di ba? Yeah! Ano? Lab! Lab! Aslo? Naghugas ako. Cute ka, oy. Kung kinawa ka mo face ko, naglibang ka! Oh my God! Why did you do that? Oh my God! Ay, ang hirap Bisaya 24-hour challenge. Anong consequence nung hindi mag-Bisaya? Push up 5 times. 1, 2, 3, 4, 5. Goodbye. Cute. Why are you so cute? And cute lashes. Bisaya! Only. Nindot kay kag lashes dong. Nindot ba? Kanindot ba? Tulog ka. Maligo ka! Kandingon ka! Kandingon! Langgam! Langgam! Kandingon! Maligo! Kandingon ka! Lamig kaayo ang life, day. Ano?
Gihigugma ko, ikaw inday ko. Dami! Maayong gabi sa inyong mga tanan. Up. Sumbagong ka. Ikaw umiiyak. Don't cry. What is Heisenberg? Explain mo sino si Heisenberg. Sa Breaking Bad, namatay siya. Oh, favorite niya yun. Oo, ako Ano sa'yo oras na? Mag 12? Good. Matog na ta. Matu? Tulog. Dili. Dili. Mag-watch pa. Paiyakin mo lang Umbrella ko. Academy. Slow tuloy ako tingnan. Hindi ka man. Saan na? May Kape. kokwa na yan. Lagyan mo ng kokwa. Cafe. Ayong buntag sa inyong mga tanan. Kapi eh. Wala nang mga kasi panan is madami na. Oh. Okay. Ah, sige. Ok. Lisod. Ah, kadto. Dagan me. Pila ka minuto? 3. 3 minutes lang? What? Dagan pa ka. Inday ko 15 minutes. Countdown na ka lang. Countdown na lang dira, day. Countdown na lang dira, dong. Countdown na lang dira, day. BISPRINS! Ano Lapit na oras? kaayo matapos ang challenge. Lapit na kaayo. Lapit na mahuman. Lapit na mahuman, me. Human is matapos. Mahuman, me. Challenge. Vitamins sa ibig kabuok. Okay, ok. Diyan dami ok. Kabuok. Diyan dami ok. Diyan. Kabuok. Pila kabuok. Ibig sabihin, ilang piraso. Ah, kaok-ok kuman yung mga nandiyan. Kabuok. Kaok-ok. Di ba yung kabuok sa... Oh, yun na yung channel tawag ko sa mga kasama ko. Mga kaok-ok! Kamusta kayo dyan, ha? Kalais! Lipay. Lipay ka dong. Lipay, me. Dodong, Hi, Dad. anong natutunan mo sa challenge na ito? Mayroon mong Bisaya. Mas madali makaintindi. Ay, naiintindi ako ng Bisaya pero mahirap siya sa salita. Pagsasalita mo na out loud. Yes. Masaya siya, pero masakit sa ulo. Parang nagbe-brain freeze. Buti hindi nag-nosebleed yung ilong ko. Sa English na pala May kulangot lang. Oh, may ok-ok. Daming ok-ok. Ha? Wala. Favorite word ko yun, ok-ok. Bye-bye, BISPRINS. Salamat kaayo. Don't forget to subscribe my YouTube channel and turn on the bell button so you'll get all notifications. Go to options, choose all. Okay? Salamat kaayo. Salamat kaayo. Love you. Okay. Maglinis pa ako. Review ka? Sige.